Dalaygon namong Amahan, nagpasalamat kami sa oportunidad karong adlaw nga magkahiusa ang mga ginikanan, magtutudlo ug estudyante. Salamat sa grasya nga naghatag ka namo og kusog ug giya karong adlaw. Amahan, panalangini ang among portfolio day nga kini magmalampuson ug makuha namo ang angay nga pagkahisgutan nga adunay pagsinabtanay, kooperasyon ug gugma sa usag usa. Hinaot nga kini mahimong panahon sa tinuod nga pagtinabangay ug paglampo. Hatagi ang mga ginikanan ug kalipay samtang makita nila ang pagpaningkamot sa mga tinun-an. Lig-una ang mga magtutudlo nga magpadayon sa paggiya uban sa gugma ug pagka mapay na ilubot. Ug tabangi ang mga estudyante nga magpadayon sa pagkaton uban sa kinasingkasing nga mapasalamaton. Amo kaning gisalig kanimo ug ang among gisangat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.